Ganong, sa may ko na ganong naglibog man ka. Ha? Lagi ko lagi aning gamay lagi. Ha? Na ba nagisod sa listahan oh? Sa man na? Hot dog, Ada asa man to? spaghetti, spaghetti, Spaghetti. gatas, Ay mo ninyong handa. mais. Oh, mo ni handa na mo. Nya. Yan lang ni gamay. Nya kita pa ka anak padong. Kuno na to paliton. Hindi bo gani ko no kay namo ko talatawan. Talatawan ni ngalan ni bay. Talatawan sa bayugan. Talatawan man siguro ni. Ah, sige. Unsa na unsay unahon na to? Spaghetti. Ang hotdog na lang. Ah, hotdog ta mag-una. Sige. Ali do. Hotdog. Kamo una do. Sini hotdog ato kuno ani. Sige. Oh, diri guro. Hotdog. Taka di ba na hotdog? Ang ning hotdog gadi. Ambot. Wa man diri hotdog patakaram taon ka. Wa man diri. Hotdog. Ta dito ta na dito ta. Ikaw nasaag na ka. Spaghettihin. Spaghetti patakaram taon ka wa man diri. Spaghetti din kay. Ka. Asan man diri hotdog diri diri. Wa man guro diri. Mung yun dapat na spaghetti. Among kuan stockholders. Dapat kung kuan na spaghetti. Kada ko ning taglatawan. Talatawan no. Talatawan. Ambot lang. Yung spaghetti ng talatawan. Oh, suspecting magagig tao. Ay, may spaghetti. Oh, Talatawan ninyo. talatawan. Tuara. Tuara. Taka di ko na mao. Ay naara. Agoy nakitaan gyud sa unta man eh. Daw, Spaghetti bay. spaghetti. Oy, spaghetti. Pila ni? Pila spaghetti kol. Ano na? Siniipit yun. Uy, Spaghetti. kana na lang tuloy ikuan. Palita, kana na lang tulo. Ay, tag-18 raman dahil na. Ay, utag disi. Sa na na, may price na yung price tag. Sus, gamay na kay tag-18 Puro pa na, puro ta. Utdo na to na Utda na, utda. tag-18 raman di ay. Tag 18 man di ay. Tabila bitaw, sir. Uy, hala listahan silang utang una. Dako na siguro akong utang diri ba? Ay, ambot nimo ngano. Nga, uy. Tagdi lang suki bitaw. Si Miduda man sabtaan ni. Ay, oh, shout kayo. Ay, lang. Siya ka day usay nga naman. Aw, aw, aw. Nindot dag Ismail si Angkol. Na may tagsing. Mani pa. Kanang spaghetti uno. Ana na si Miduda man sabtaan ni. 500 daw. Aw. Nakulbahan ka? Tagpila na kol? Abasing na price sa likod kol. Tag-18 ra lagi oh. Kaklaruan na oh. Ay 180 daw. Ato mamahnya nyo way hilakay. Way hilakay. Oh, hanyo lang mama way hilakay. 200 daw. 200. 200. Ang problema unsaon tamo ni pagluto, di man ta kabalo. Ang YouTube mo yatong paluto na ni ron. Ha? Ang YouTube atong palutoon. Wala unsa may plano? May gatas ani sir? Wala pa. Wala Wala pa. yung gatas. Spaghetti no. Lagin mo ko rin mawag di ko kasuito ani kung saon. Unsa tanawang listag balik. Oh, spaghetti, hotdog. Spaghetti ug hotdog. Wa may hotdog. Ay hotdog. Spaghetti ra jersey. Pero spaghetti check na yung spaghetti check. Ang hotdog. Ang hotdog Kani hotdog. Di ka tong isa ka kuan. kan ara. Unsa man? Dinabi to itong isa ka kumplito na tanan. Mo magay na. Kompleto na ni sauce, nana ni kuan. Igo lang nini mo initon. Ako gingon ba hotdog, di man ni pwede ning atua. Kaya ada may makakuwag hotdog kay kol. Straight ra kol no. Sa itlogan, agoy. Hapit ka na sa hotdog sa itlogan. Hapit ra gina. Disusuha ka gatas na hotdog na likulang nimo ha. Ay kuha na para way mo kuwag lain. Oh, may pa. May pa. Ay, di ka kadagan ron. Sige. Kuha. Hikte para di makawa. Jersey, sa mani. Kondensarap. Kondensada man kondensarap. Uy, daganan nila. Na may factory defect. Mangostin nga po no. Large. Oh, Ha? 100. Kani, unsa man paliton ni nimong duha? Kani. ay paliton tani uy. Okay, sige. Mo ni gatas niya, ma'am. Amang tutoy ani. Price pa na ha. Kala sa nya.
Ang hotdog may kuwang ana. Ang hotdog na lang lagi. Kuha na dayon. Kinchis. Pila man na imo ha? Ha? Pila man imo ha? Sobra kapin. Sobra kapin. Aw, be. Okay. Tara sir. Okay. Oh, check na. Amon tong imong listahan. Ay, wala tayo bullpen. Saan pag-check na to? Pagdi lang. Imaginary ragod. Huy. Huy, halak ka. Huy, halak ka. Nakita naman sa Huy, halak. Huy, halak. Taning talatawan. Hala, nakita sa lagatawan, oh. Lagatawan. Talatawan, no? Talatawan. Agay. Talatawan man yung lugar na. Hala, no. Hala, uy, kagwapa na ba niya? Huy, namukha na, huy. Hala, kagwapa na ba si Hindi na masabta. Huy. Grabe. Ako'y nagkuag plato na ginhanda ba? Ha? Ay, sus. Pila. Pagdali kayo. Kuhan, pakyaw. Ada, mo palit sa media, oy. Okay. Ah, sa adi man niya akong kwartap taka. Ito ka. Di, kinira ko spaghetti ba? Hala na na. Pagiti. Kuya, saman mo. Bye sa bye. Nami hotdog diri mo kaon mo? Aw, mahal man eh. Sa ato sa Mikol. Salamat Kol. Sa sir. Okay, salamat eh. Mo ni sila mong ipalitan ani. Mata na mi. So, kung kinahanglan mo spaghetti, nara diri ha. Bantay lang gid mo. Ito nag-una-una ng isa ay. Do, una do. Gibiyaan man nimo mong anak. Abi do, basi may kita. Sa sunod bidaw. Sa sunod tanaw sa listahan. Spaghetti, nana mo to Hello? spaghetti no. Ang hotdog. Hotdog. Sa sunod. Gatas nana. Ana. Nya. Ahos og Bombay. Wala nito sa lugan. Hotdog. Hotdog ba hotdog? Dalo dito sa anahan daw. Dagan do. Ay dagad. Stay tuned sa part 2 mga kurmaw.